Ya Abu Qudama na paano tuli kami ngaki? Si kusay amyilay ka piyak ka mamasala tito dugo piyak ka mamasakya mas anaka si kumasa ka pakiprang sa lang si ko Allah. Juga Abu Qudama inni muhaddithukum muha. Wa tigyan. Isan la paano tuli mo kano. Sige mo tatigin nakapsong kami sa itadar pakatidawa. Na naman na ko magamin misampay sa giyang utakam o mas lama sa Abdul Malik. Na adna tigid na kumukatad kami Abu Qudama sa pangsaparas. Apikis na ko ni nagtinitor hay Abu Qudama, hay Abu Qudama, hay Abu Qudama naman nani awak ko ka, balok matargi. Kawan-kawan sa Abu Qudama, namitiro gyud mo ta sa pangsapara sa kukuda. At ina alhamdulillahilladzi lam yahrimni min suhbati wa lam yurudni khaiban ila ahli. Alhamdulillah yang ka mana yan na nibgira kanu Allah, saya mana yan namanya ka pedeta. Nanti gue mana ni na Abu Qudama. Saway ka tigina paras ka. Tiba Abu Qudama. Hay wata, ahayun waliduk. Hay wata na uyag-uyag si ama ka. Tigil si ama ka na miyatay. Miyapatay man ang mga Kristiyan ng mga Salibiyun. Nasa ka natin na mali ako tigyan. Makiprang ako sa lalansi ko. Allah, anak ko mamana na matitido. Sa mo tamang atam niya kapatay kiyam. Uyag-uyag at tigil si ama na inaka. Natigin na uway, uyag-uyag at tigil sina. Anatigin na irji' ilayha. Kasi katigin ka at tigil sa surga ka na nudukin ka. Kaya ni sumiyura ka na magunutagor ka sa kapakipurang sa lalansi ko Allah. Namisip ako Allah si ina at di kurungun kesul. Di kurungun kesul. Tama siya mana niya na maparang ako. Kaya mana niya na bapatigin na pabangning ko katigin na di matigin pa kabaling ha. Di matigin pa kabaling ha tigin kaya mana niya na ina. Pakaununta ko mahiba pa. Na kung makarani kami kudar, paaptidawaan. Namiyang ni sampai kami ron tigin na maghrib. Na orang yang tigin na minidingila kami ang titinda. Wakun na saimin. As kami na di kami dipusa. Na minidingila kami ang titinda. Na suwata, matumininda. Sa tigin, aksamtu alaikum billah ana khadimukum bihadal tigin. Siapa kau Allah, sakan nakibisaya iyo sa gina lalakaw tano kapakiparan sa nasi ko. Sakan natigin tinda. Sa usagin ta angin na tigo buko da nakis kay tinda. Lakin tanaha anna. Uwi na tigo buko da na malukar kami awat para di kami man nagkapuling sa gimo ta ay man tinda. Namiyawat gira nagi mo tawata. Ato binda gimo tawata. Ato binda swata na magagmaw. Magan sumaga sa buko da siyo man swata. Nananaw na mo maneswata na tuturog na mulon ko ato. Yugawan. Ay so Abu Qudama ay tumininda. Lagi mo takaptindo Abu Qudama na tumininda sa kanila sa maninay. Aga mamalaw niya ng tukogi mo tawata. Lagi mo takaptindo Abu Qudama kapsiri ng Abu Qudama gi mo tawata na gud miya kasi nga swata singa ato turog. Tama sa madun miya kala kapsinga yan. Tama sa miya kakela. Tama sa istatu pahido. Tama sa miya kala sujud kakela. Tama sa miya kanaw. Kau makanaw, namene wata sa Abu Qudama di maninindan. Tigina ya ammi abta'atu alaikum. Hay bapak tigina mata na miya sandog dakan sa ano. Kaya orangan watan tu. Hay bapak na away nga din nangasakan niya man natinda. Mati Abu Qudama la ditigay sa kanitinda. Tama sa Peter tayo, ay bapak nasak man ibisaya iman to sa giyang mananya na jihad. At igag yung Abu Qudama, tira diyo kan sa kanipakatinda. Diyo kon miyo. Taman sa di nga lang panutulad. Inukaw to makapakasinga. Kung nabiya ka kila ka, tama sa miya ka na, tunay sa ba? Igagin mo tawata, ya ammi. Di siya ru'iya. Ito tigila, ru'iya ito, tatagin mo ito. Api ni kilara ka ng Allah naman, yan na, da'ahu bayni wa bayna Allah. Naman, di nga lang pag-isin, sekreto kami, ito gusto Allah. Ya panutul, ya benar jauh-jauh, kalau kita dinasibat sahwa. ذكره ابن نحاس في مسارع الأسواق. Napanood ko naman ang tungkol yung kitabiyan si Batu Sofwa. Apero sila sila Ibn Nahas. Sila man ang banding na masyari o aswaq. Naman natin sa katawa mama, agigat ito nalalay ang tanong pakin. Okay, magiging sila di kaso-kaso. Kato sila magpagkatamakyan sa puso. Apero tuloy, naging utas sa katawa mama. Yukalo tahu Abu Qudama H.Rasid. Agi mo tao man, nayaman na niya, nakalalaman ang ngaran niya na Abu Qudama H.Rasid. Jala sa yawman Abu Qudama H.Rasid fi haram al-Madani. Minto na tigyo, na binahas, na Abu Qudama sa masjid Nabawi.
Sige pa kung doon yun, kilala sa kanya sa gimong kadarpa. Napitimu-timuan sa kanya ng mga tao sa gimong tayo manaya na Masjidil Nabawi. Kilala yun. Kabubayan yun. Tigo mga tao Abu Qudama, ya Abu Qudama, innaka akhtarta al-jihad wal ghazw fi sabilillah, fahaddithna bi'a'jab ma ra'aytu min amri al-ghazw wal jihad fi sabilillah. Hay Abu Qudama na mata-mataan na dalawan ka. Siya kami at tantod kumiyakadak na kapagpagunot kasi mapakiperang sa lalansi ko Allah, nakapakitido sa lalansi ko Allah. Ya Abu Qudama na paano tuloy kami ngaki? Si kusay amyelay ka piyak ka mamasana pitulog piyak ka mamasa akiyamas anaka si kumasa kapakiperang sa lalansi ko Allah. Digo Abu Qudama inni muhaddithukum wa tiyan. Isan na paano tulong ka no? Natigo Abu Qudama kharajtu yawman ma'a ashabin li ila Raqqa wa hiya madinatun fil Iraq. Linukatila fi thugur. Ya kaysa Tigo Abu Qudama na lumili ako tigil na padakan sa mga padakan na magulo sa kapakiperang sa lalansi ko Allah. Nasumyong kami tigil si Raqqa. Ya Raqqa na Madina nan si Semanan yan na Iraq. City sa Iraq. Nung kami tigil sa Raqqa, kami tido kami, tugpad kami sa kapakiperang sa lalansi ko Allah. Si Mana Thugur. Ay tugur na sa mga pundri man yan ang mga Muslim. Lupa ang pundri, mga lupa mga Muslim. Asagi mo tamasa na pangguban siran o mga Salibiyon. Lagi maling tamasa na ipetugiran sa mga eskwela, kapekatoniran, ipetugiran ng mga crusader. Hari doon si tamasa na mga crusader. Mga Salibiyon, mga Christian. Na pangguban nila sa mga Muslim, magkunin na sa mga lamaw mga Muslim. Kaya natin Abu Qudama, falamma wasalna ila Raqqa, ishtaraitu fihi jamal ahmilu alayhi silahi wa mata'i. Kaya natin Abu Qudama, na kumisampay kami sa Raqqa, namin masakotigin sa mga uta. Apruran ng ko, kay mananin ng pudalakan, ang sumanga paigimuan. Kaya natin wa'adtun nasa fi masajidiha. Kaya natin sumiwa ko kung mga masjid sa Raqqa, na piyang usyatang waki sa mga tao, si kay mananya na kaunot, si siya nakapakiperang sa lalansi ko Allah. Tama sa inipangusyat ang iraw at Tigo Abu Qudama, so ka-importante na kalibalas si kaya manakang gusto sa lalansi ko Allah, si ko tawa di pagagamonot sa kapakiperang sa lalansi ko Allah. Tigo Abu Qudama sa majan na alayyan layl. O rin na Tigo Abu Qudama na miyaw makwa kagagawi. So kaya marak na Tigo Abu Qudama kagagawi, na niya mo tigin sa katarusan na yan, naroon pagiga. Awalay. Kaya katong sa Abu Qudama sa walay. Natigo Abu Qudama sa mga koron, lumikil koron. Tama natigo Abu Qudama lamma dhahaba ba'dul layli. Natigo Abu Qudama mana niya na malun kibulog gagawi. Mana niya na idil babu yudraku alayya. Mana niya na suti pito anak na sagyo takini bulog gagawi. Na adne mana tutukon. Adna tutukon. Naniya mo sa natigo Abu Qudama. Antay tutuk sa gimo tapay tao. Ate ba kung kilala? Aku dah koneksi nak di Raqqa. Dia barang si matau. Nanti tutup sa giyo tapay taw. Kaya natin Abu Qudama na di ka nang supay taw. Kau nakanak natin Abu Qudama supay taw na faida bimra'atin mutahassinatin afifa. Qad tanaba'at bi jilbabiha la takadara minha shay'an. Nakul kanak natin Abu Qudama supay taw. Na yaw mak na tumitinig na bai arumur kon tibiya. Sumasapang tibiya. La takadara minha shay'an. Sadadna amal dadna pengaun tidak may tubu. Tamang kumatanya na dengan kini kakasa sa pengampiya. Uli na Tigo Abu Qudama tingina, ya amat Allah, ma turidina yarhamakillah. Ay, uli penuh Allah na atong na ikabaya ka. Ino kayo niya man na yan na nagpinuktok sa iman na nagyan binibulog na gawi. Natigagin mo tabaya, anta Abu Qudama. Bas katigin sa Abu Qudama. Tigo Abu Qudama, uy, saan natigin sa Abu Qudama? Bas katigin ni sumyugo kung mga tao ay nipangusyat, kaunod sila sa kapakiperang sa lansi ko Allah. Nagwili subuha kila ng gusto sila sa lansi ko Allah. Natigin na, uy, tigin, saan natigin? Summa, dafa'at ilayya khirqa, masduda. Rin natin Abu Qudama, nanidawag yung nagyang kutwa, khirqa. Mau sir, tanong na tila, mana niya natatali ang piya. Nidawag na kanya natin yung tabay. Uri niya, at Abu Qudama, nawalat bakiyat. Pamiyali ko lagi yung tabay na baling ang panggurok ang manakapagpagurok yan. Fahajibtu wallahi min amriha. Namiya mamasako ang mga yan na Abu Qudama sa giyang ko tayo manapit na daging mo tayo manabay. Uri natin Abu Qudama na anak naging ko tinidawag yung lakan. Nakalakanak natin Abu Qudama naging ko tinidawag yung lakan. Na man na nabiyat tiyak
ani babagay ang nasurat na biyat yang natin Abu Qudama. Na matagor naging pada mapadam sa surat na pitero iyan. Ya Aba Qudama, innaka hasastan nas ala al-jihad fi sabilillah wa ana imra'atun dha'ifah la aqdiru ala al-jihad. Ya Abu Qudama, na ini pangwasiat ako mga tao. Saya mananya nakapakiperang sa lalansiku Allah. Masa kena tigin na iya wa dabang bager o bago pakiperang sa lalansiku Allah. Thumma amartahum wa hasastahum wa wa'adtahum bil infaq fi sabilillah wa ana faqiratun la mala li. Aku urin niya ni pangwasat pagiraman so kung gusto sa manatamo sa lalansiku Allah. Nasa kena tigin na iya wa miskin wa dabang tamo. فقطعت أحسن ما في وهما الضفيرتين ثم صنعت منه شكالا ليربط به الفرس. Orang natigyan tadi pangon tadi gagal yung mga panggas to kada bagtamok na iutulak na tigyan so na mapiya siku anggaw ta alawasak wa huma dhafirataya agito sa manaduti manapalo tabuga. Yung tabay nakapalot din ang bukid sa dua na pitulak na tigyan thumma sana'atu minhu shikalan liyurmata bihi al-faras. Orang natigyan na mimbala kurong tigyan sa tali timbala wag yung utabugakan sa manatali at tali at itali sa kuda. Ya Aba Qudama, na ibagyan kaging tali kaan kami tali ko mananian na nakuda ka nakalukalo na maylay wallahu talagin ko tayo mananian na bukak na kayda farasi amit tali ko manakuda ka na nakalukalo tigin nakasababan sa nila na ko Allah na wayudkhilul jannah napakasud na ko Allah ta'ala ko surga. Sa Abu Qudama namin mamasa ayabu sabab pakyan gede pekanin sa tagiyon tagalapag akia putulan yang kebukian, apakah sana itu kepakai? Dikepakai ke bapak-ibu yang putulan kebukian, saya minyak bapak-ibu. Ini samparo tu. Ini samparo tu kau mengabai. Nama penutup tiga buku daman ayat pun semua pakaian gel pakaian roh. Lagi dia mutabak ya iyan ko emana surga Allah Subhanahu wa taala. Ada iyan si surga Allah Subhanahu wa taala. Dan tiga buku daman mapiya ko niyo. Sama nagdili ako ka ng mga paa. Uri na tigo Abu Qudama na ini betadak natin naging mo tayo nibira ka no boy siya naging mo tayo manapadama na mga mo akan dumi ko tigo Abu Qudama falam asbahna na kumapita tigo Abu Qudama misyo may nga misya subo o makasumi nga misya subo tigo Abu Qudama na miri para duga biya gusto mga padak na sumo bisa gyud mo tadar bakat dar bakat tidawa sagya mo tatigyan nakaplala kami amagda kami sa emanan na unta supad nagkukuda na tigo Abu Qudama palam matarab na ila hisni Maslamat bin Abdul Malik na kumagami misampay ko kampo Maslamat bin Abdul Malik ida bi farisin yasihu yaqul ya Aba Qudama ya Aba Qudama ya Aba Qudama qif alayya rahimakallah. Sagya mo tatigyan nakapsung kami sa tadar bakat tidawa na naman na kumagamin misampay sa giyang utakam o Maslamat bin Abdul Malik na ad natigid na kumakatadagami kukuda sa pangsaparas apkis na ko ni nagdinitor hay Abu Qudama hay Abu Qudama hay Abu Qudama naman nani awako ka balok matargi at Abu Qudama ko mga papadi na tigid na takaddamu antum ali unakan udlo li arja ila hadha al-faris li anzura ila khabari makasya na kanaging imana niya na kung makatagdagtano at balok ni sito ni man balita iyan. Yun ang sumanga po Abu Qudama. Kung mo na siya, yes, siya ni Abu Qudama, maging utama na yan na kukuda, aplalis din sa Abu Qudama. Kung makamon sa Abu Qudama, namitiro aging mo sa pangsapara sa kukuda. At ikin, alhamdulillahilladzi lam yahrimni min suhbati wa lam yarudni khaiban ila ahli. Alhamdulillah tigyan ka, mana yan na nipagirakan ng Allah, sa mana yan na niya kapagpadata. Manami pagpadagat sa saging ay mananakaw. Audo ko ay mananya na makabalin sa mananya na buko binibagak. Nanti ko ay mananya na Abu Qudama. Asfir an wajhik. Sawayin ka paras ka. In kunta kabiran yalzamka al-jihad hamalnaka ma'ana. Wa in kunta saghiran la yalzamka al-jihad fadadnak. Sawayin ka tigina paras ka. Kau pama ko malaaka ataw apaligot ako sa kapagiperang napakunong tamis ka.
Napamapmang ko manan yan na wataka, akan napakapalibot sa pakiprang, napakabalik na miska. Nakusawa niya ti Abu Qudama sa parasyan, namata na ti Abu Qudama, ay nakila ko parasyan na datar na manan yan na ulan. Sa kapi, para sa paras, awata. Kau din kayo din sa pula gupito. Ti Abu Qudama, hay wata, ay dun waliduk. Hay wata na uyag-uyag siya maka. Tigagyang mutawata, abi, qatalahu salibiyun, wa ana uri wa ana kharijun li uqatila man qatala abi. Tigil siya makan na miyatay, miyapatay nga ng mga Kristiyan ng mga salibiyun. Nasa ka natin na mali ako tigyan, makiprang ako sa lalansi ko, Allah, anak umamana na makitido sa kimutang mga tam yung kapatay kiyam. Tikman Abu Qudama, na ahiyun walid at ukuk. Uyag-uyag at tigil siya man na inaka. Natigil na uway, uyag-uyag at tigil siya na. Anatigil na, irji' ilayha. Kasi katigil pinaka, at tigil sa surga ka na nutukin na ka. Kasi nga tigil si inaka. Pero kaso di ka kami pagunod. Sa surga ka na si tigil man na inaka. Mapi ako niya. Ulan yan. Tigil mo tawata. Subhanallah. Ama ta'arif ummi. Ay bapak tigil na pumanalig ka katawan si ina. So Abu Qudama may mimikir. Tingnan na, atay na ka. Tingnan na ummi sahibatul wadi'ah. Ay tingnan na inakan na sukir sa mo tayo ni sarikra ka. So Abu Qudama may mimikir. Anto na ni sarikra? Ay tingnan na ummi sahibatul shikan. Ay tingnan na inakan na sukir ko tali ni bagir ka. May mimikir lang sa Abu Qudama. Ada kepikiran na tali ni bagir. Ada mabuhat tali ni bagir. Ay mabuhat tali ni bagir. Ay ni bagir. Ano tigagyang utawata at Abu Qudama at iba atay ay naka. Abu Qudama at tigagyang utabaguma. Subhanallah. Ma asra'na nasi. Subhanallah at tigyan isyo nga rin kung balabot malipat. At tigyan na kainakan nagyang utamya ka marka al-bariha. Siya ko kagagawi. Ini daw nagyang utatila at tatagunon. Nagitiinakan. Tigyan. Gitiinaka. O mga sa'anuha. Ay no to. Patila sa tigyan sa inaka, nagitiinak na tigyan. Amaras niya an akhruja ilal jihad. Wa aksamat alaya allar arja ilayha. Ito tigyan ni inakan. Kaya ni sumiyura ka na maguntabor ka sa kapakiparang sa lalansi ko Allah. Namisip ako Allah si ina at yikurungun kesuy. Yikurungun kesuy. Tama siya manan niya na maparang. Waqalat. Napitero yan rak, natigyan. Waqalat li, ya bunayya, idha laqita al-kuffar, fala tuwallihim al-adbar. Wahab nafsaka lillah, watlub mujawarata Allah wa musakanata abika wa akhwalika fil jannah. Napitero rak natigyan inahay watakulay. Nami kami berat wakas, wamananyan na mga riduay sigwagama, mga kuffar. Fala tuwallihimul adbar na bangkasiran tali ko di sa mga palagoy watakulay. Wahab nafsaka lillah na watakulay na regalon na kanabagan kad na ginawang kaku Allah Ta'ala. Watlub mujawarat Allah wa musaakan at abika wa akhwalik. Naway manapamang niya ko Allah makasulga ko surga. Nami pagpadakas yaman na niya na mga amaaka na gusto mga bapaaka si ko surga. فإذا رزقك الله الجنة فاشفع فيا أي وتقولاي napamako limong ka Allah niribgin ka sa surga riniskiwan ka Allah tanah surga man miya sa hidga miya ka surga nawatakulay naman na yan nasa paatakong ka kaya man to ayaw ko sa pagpapakunutan niya watayan na surga watakulay nasa paatakong ka baka pakasog sa surga oray niya natigyan na baba oray baba tigyan na tummatammat ni ila sadriha oray natigyan naman hay baba na git sa kusikin ina na umagagsaw na tingin na thumma rafa'at basaraha ila sama. Wala na tingin na lumiyag si ina sa langit. Aluman lang sa langit at tumangni ko Allah sa ninitaron. Ilahi wa maulaya wa sayyidi. Hada waladi wa rayhanatu fuadi wa thamaratu qalbi. Kaya manakad ng po. Nakatatigyan sa wataakan. Amanatihay au matakon na ang apuso akan. Ay kad nakatigyan na salamtuhu ilayk. Faqarribhu min abihi wa akhwali. Na manahi Allah na inisulin dirakan kad nagyan kay wataakan ni Allah na pakipagpadan kan sa kanyang kubab amaiyan na gusto mga babayan na miyaunad naman na miyang sasahid ya Allah
Naurenian atiga gi mutawata atiga nas'altuka ya ammi billah as'aluka ya ammi billah alla tahrimani min al-khuruj fi sabilillah ma'ak. Kaya mananya na papatigin na pabangning ko katigin na di matigin pakabalinga. Di matigin pakabalinga tigin kaya mananya na ina. Pakaunong tako mahiba pa. Fa inni hafidun li kitabillah. Saka natigin na mila lang agakan sa yaman na Qur'anu Allah. Wa ana syahidun ibnu syahidu insyaallah. Saka natigin na syahid ako. Awataw syahid insyaallah. Ya ammi tigyan inni alimun bil furusiyati wal rimaya. Hay bapa tigyan na mananya na matawa ko magdas sa kuda. Na matawa ko musar sa pana. Fala tahqiranni li sigari sinni. Nabaqwa basta atigyan bagaimana nya nakamudaan ako. Sujuk dia negara Abu Qudama. Nadak na tiba Abu Qudama magagaw bang pakabalingan sa kira. Ano mi pakabalingan ngo ni hikmat tago sa emana nya na mapapadala ko po sa surga. Kaya kau nutami tiga Abu Qudama. Fa'ajibtu wallahi min amri in rakibna fahu asra'na wa in nazalna fahu anshaqna. Kaya dito ko kumiya mamasa tiga Abu Qudama sa kiyong tabaguma. Ayun to, umakda kami sa kuda, nas kaniya ni pinakamaganda kami ka kuda. Na manot tumapad kami, kanduga kami, bago ang syatunan, nas kaniya ni pinakamakasagr kami. Dagal bak ninunta na maunaw. Ay mana, din nang lano bang absugwa. Oray na tiga po kuda na kung makarani kaming kudar, paaptidawaan, namiyani sampai kami ron tigin na maghrib. Na orang yang tinggi na minidingila kami ang tindak wa kunna as-saimin as kami na di kami dipusa na minidingila kami ang tindak na suwata na tuminindog sa tingin aqsamtu alaikum billah ana khadimukum bi hadzal din siapa ko Allah sa kana kibisaya iyo sa diyan lalakaw tano kapakitan sa nasi ko sa kana tingin tindak sabab sa diyan utaka padiru mo Abu Qudama kay diyan utawata na langwan ugol ko na tinggal bagian kawan at yung buko na madit lagi sa kami din at ikagimot tadi yung ikabi ang nasakan ibisa yung iman to sa ginemanan yan nakapalakaw tanong nasa sa gimot angin yan at yung buko na manakit sa itinda lakin tanahaan na uwi na yung buko na na malukar kami awat para di kami man napagpuling sa gimot ay man itinda namiyawat kira na gimot awata at tumili na gimot awata at tumili na swata na din magagamaw sa mga padua buko na manamalaw siya ng pagkararangin. Kira sila ko Abu Qudama, ya Abu Qudama, undur ila sahibik, wallahi ma hadha bisun'i ta'amin wala fatuh. Hay Abu Qudama, naman na makipapat ikaw tapi ang tindak. Kadapat na kayo nakatindak, hindi na kagamang. Magay sumagal, sa Abu Qudama, siya man yung swata. Nananaw, mau man yung swata na tuturog na mulon ko ato. Yukawan, nabamya ka turong swata sa banyang piti baba. Ganyan tiba ba, kaya mana yan nagkasarapaw na turong. So Abu Qudama na may mamalaw kasi kung mga padin ang tiro niyang kiran at iruwagi swata. May mamalaw mas ipko malap na Abu Qudama ganyan po kaswata. Ay so Abu Qudama ay tumininda. Lagi mo takap tindo Abu Qudama na tumininda sa kanila sa maninay. Ako mamalaw ganyan ang pukoging utawata. Lagi mo takap tindo Abu Qudama absiri ng Abu Qudama ging utawata na good niya kasi nga swata singa at turog. Tama sa madun niya kalakap singay yan. Tama sa miya kakela. Tama sa istat papahipo. Tama sa miya kalasudyan ni kakela. Tama sa miya kanaw. Kung makanaw, namene wata sa bukuda, maadi maninindan. Tingin na yaan mi abta'atu alaykum. Hay bapatigin na mata na miya sandudakan sa ano? Kaya orang kanwan tanto. Hay bapat na away nga din nangasakan niya manatinda. Mati ko bukuda man na ditigay sa kanitinda. Tama sa pintirot tayo. Hay bapat nasak manibisaya iman to. Saking man na niya na jihad. At igaging bukuda ma. Tira diya kan sa kanipakatinda. Diya kon miyong. Taman sa di nga lang panutulad. Inukaw to makapakasinga. Kung na nabiya kakila ka. Taman sa miya kanaw. Tunay sa ba? Igaging utawata. Ya ammi. Di hero iya. Ito tigila. Rukiyaw to. Tataginap mo to. Api ni kilera ka ng Allah naman. Yan na. Da'ahu bayni wa bayna Allah. Taman na di nga lang pag-isang. Sekreto kami. Ito gusto Allah. Tiga po ko damay. Sa pakuka ko Allah. Napanutulang harap. Nagimiyan tingyan takil suwata. At iguwata po Abu Qudama. At tingin Allah. Na pinikipitagin na piyanrakan na surga. Pinikipitagin na piyanrakan na surga. Na kung pagkitagin na piyanrakan ng Allah surga, na faida huwa kama masafah Allah. Na kung may lang surga, na datar nukini rupaan Allah ta'ala ko ang Quran, ang mga bulawan na mga munti, na mga diamond, na mga pitibarangan sa mga parahisan sa dunia.
Itu natigin siya mana surga. O rin natigin na miyailik naging mana mga iya matitimo-timo kasapangan sa sitar. Amana niya na sitar naging uta kortina. O rin naging uta bay na siyawaan nila naging uta kortina na miyailik naging uta katay dila natin. Tudugod niya makatay-tay na mga bay. O rin na nadua ka tao, adi magtunga. Apong gilog yung uta isaon, aging uta dua ka tao babay, adi magtunga na mas matay sila pa na di suulan. Apong gilog yung uta isaon, hada zawju martiya, hada zawju martiya, hada zawju martiya. Lu ginantigin sukarong may martiya, ginantigin sukarong mo martiya, ginantigin sukarong mo martiya. So kaya nagka kung natigyan, ino bayak naging utay sao? Katika ka na aanta martiya, aanti martiya, bas katigin sa martiya. Tigyan na. Naba kung tigyan sa martiya, anaka di mat sa martiya. Sa akin natigyan na, mataga ko bisaya o martiya. Masya Allah. Bisaya na matay na di suama na ulan, ay paano dapat ka ko martiya? Turido martiya. Kabi ang tingin na may sa martiya, na sumasagin na darpa, kumang sa martiya. Kumakaw mo naging utawata, na miyaw makanatigyan kaya tingin na paiyadad na lawa niyan, apay sa katay. Nasa kaya sunjuk kaya natigin tabay, na mitiro yung utabay sa tingin na marhaban biwalillahi wa habibih. Naman, ingumaka, hay waliyullah, agwa manap kababayan, Allah. Anta li wa analak. Saka tingin na pararakan na, saka na pararaka. Nasubjuk yan nagkakurat, tinamiya kapi ang ginawa ko. Nakuha na pag-ubinot, agkapatanian sa martiya. Namitero sa martiya. Tigo martiya di, dap mau masuk pasad. Ay tingin na pasad na mapulit su alungan. Mapulit su mana alungan. Sujo mana katero yung tingin namiya kapi ang ginawa, namiya kala ko, miya ka na ako tingin. Lagi tingin, bitagin pa ka natigyan. Natigo Abu Qudama, ra'ayta khairan insyaAllah. Tigo Abu Qudama, insyaAllah, na mapiya yung tapit na ginapaka. Wino sa Abu Qudama na maungangan. May tanggat sa ginawa Abu Qudama yung utawatan na kasahid. Sa yung utamapi tama nakapagipiramiran. Pagkata tututun, miyakan siran, dumiga siran. O makadagka siran, miyapita, ni subu, may siran subu, o rin namin para doon siran, kapagipirang siran sa lansi ko Allah. Sa kiyang utadiran ni kapamanayan na nadapka po niya nakakatidawa, na tuminin nagsukuman dariran na di mangusiyat, apagpangusiatan niya siran, sa pagpangusiatan niya siran, sa kapagipirang sa lansi ko Allah, tumatala alayna sadran, syai'an min ayat al-Quran al-Karim. Rin natin Abu Qudama, na tuminin naging utang komandar, amin, na biyete, naging utang mga ayat, na numpang sa kapagipirang sa lansi ko Allah, ay biyete yan, na siguro man na minalangat yan. Piyang usiat ng amin niya din siya kapag perang sa lansi ko Allah. O rin natigyan, na kung pagpunso at tidawa, naman isa kataon na mingagaksa. So ama na panggagaksa suwata iyan, sumagari na din gaksa, sututungan na mingagaksa, may maguda sa, bubulayo ka nakikilalay na may maguda sa siran. Nadiding lang wati ko bukuda magyang mutawata na dead na ba sa kataw ko miya muson. Kaded na ba niyan kilala sa gimutaman na niya na miyati mo mga tao. Kasi amay yan, sa mga babae yan, paglimbiyas sa lansi ko Allah. Rin natin Abu Qudama, na pinakapagsak kami, yung mana niyan na komanderan. Kung makapagsak kami, jadi paninginigilan suwata, na di kilay. Natin na sumin suwata. Namagan na sumin sa Abu Qudama, siya yung mana pangampagan niya, namiyaw man niya ng suwata. Natin haywata, tigil. Siya tigil sa uriyan. Kaya kaya mana sultan, nakanabada taro kapipikiran kaun. Kaya kaya sultan naman na sa mga ulo na pilalay, yung nga pamputulan sa ulo sa mga tao, yung nga pamputulan sa mga lima, yung nga kikisis sulawas, pumatay sa mga tao. Kasi kakadun sa likod, kapag ako mga tabantano, na intasar sa maana, namiyapad ka kung mga tao, mga taban. Aswata na didingilan niya sa Abu Qudama, natigin na, at akulo lihada, o pumaladingan na ka na ni Piroon. Ay bapating na bangkyan ipati sa katuro Allah. Ya ayyuhalladhina amanu idha laqitumul ladhina kafaru zahfan fala tuwalluhumul adbar. Ay bapa na pamanadiran ni teror. Bangkyan ipati sa katuro Allah, pitero Allah. Ay sakadamiya maratati ko Allah. Gira manataminim barat ang wayo siranot ko mga riduin niyo si ko agama. Fala tuwallihumul adbar, fala tuwalluhumul adbar. Ban yusiran palagoy. Ano palagoy? Pumababa ni sugara na palagoy. At yung Abu Qudama, ya bunayya, laysa hada huwa makhrajul ayat. Hey, pamanawata ko, lang nakinabagin ni pakatapang ko ayat. Pakatapang ko ayat, palagoy ka. Ay, subok ka na sikakad sa likod. Amanan nila, paganip na may namikiptidawa ka. Sikakad sa likod. Adad, naging utawatan, adad iyo. Biniking gardutan mo Abu Qudama. Paggamit na Abu Qudama, naging utawatan na perdut din. Tama sa mi puso ka tidawa. Nagkialangan siran, ako doon, ang kabalag siran, nagkasiran makatuna.
namiti dawan sa mga Muslim, mga sa mga rido, mga salibiyin, tama siya mananin, namiya nga sa inyo sabat, miya matayo sabat, supat kaya Thotholan sa lima, panagitip kulaw lang. Tama siya mananin na miya kataban sa mga Muslim, namiya lagi sa mga kufar. Sige pagtaban ng mga Muslim, nakita no din Abu Qudama suwata. Magan tibabadugin suwata. Ababa na Abu Qudama, inawi na nagyan ko pa, mga ridoy may malagoy. Napingin labo Abu Qudama, magyang utawata. Nagyang utawata ninyo ni kang giluba. May naging sa likod din, nagyang utapakis. At ikina, ayyuhan nas, iba'athu li ammi Abu Qudama. Ay mga tao na sugo nyo, akan sa papakan na siya Abu Qudama, sumiya ko niyan. Susukian ko Abu Qudama, magan sumiyo mo. Nakumomak na tigo Abu Qudama na detar na mananin na piti barang namin ni sugat kuwata. Mapapano apa na alawas yan. Mapapano apali apado na alawas yan. Saging mo tayo manakya mo na Abu Qudama na mitirog yung utabubo masatigian. Alhamdulillahilladzi lam ahyani ila an usi ilayk. Alhamdulillah tigyan kay loyaga ko pano Allah siya man ay makapagaman ng takor kaban at siguro Abu Qudama saging utatina dyan ni kataro na tito katigo Abu Qudama sa masisig saging utakapiyaw para saging utawata nagumararata ginawa at saging utamamupit na daging utawata oren yan natigag yung utawata ay baba atigyan baling ka atigyan nasampay na katigyan kiina at akabbalallahu hadiyataha. Pero atigyan ki ina asik man na natari mo Allah Taala so regalo ina ki asku Allah Taala sa pamabagyan ina ko Allah Taala natari mo Allah ya ammi inni akhsha an la tusaddiq ka ummi ay baba atigyan na ipkal ka kanam ko na di ka pera tayo man na ina naawi di ka tigin nagyan kay bangalapan ano durun surugo kan naan may lay ina na ni kay lanyan na purati ang kanyan api piro man na tiari mo Allah Taala sa pamabagyan ko Allah naurin yan natigin na hay baba atigyan at natigin na pagpagariya ka na babay ang bagutaw ay din na siya uragon ay baba atigyan na naging utapagariya ka na mata na din kumanay nung na maduwa kami ay baba atigyan naging utapagariya ka na di umana ko lumiyo at na sumuna ka nagurog-urog na ko niyan na di din mawa ko paitaw taman sa di kumakauma na makauma ko na makapiyap-piyap na ginawag yung utapagariya ka na bansiya uragon ni edad na baguwa tao ay bapatigyan naging utapagariya ka na mananin na kadufusya abi mauti abi kabalasana naging utatiginaw at pagariya ka na baguwa tao na mananin na kaya takawan o kaya sahidi amas yung kaya kasaragon na na mantapon na katakawan sa ginyaman na yan yang bihadakan ay bapatigyan na panutulin karakan sa mga pipiya tutul kakalo-kalo na makapiya ginawa niyan Asagin ko tema na niya na tiga Abu Qudama din diterus wata. Tama na tigil sa malun puto kay to suara niya. Puto kay to suara niya. Kabanya mudi keteda suwe mananapas yan. Tama sabi katero. Tatigyan. Ya ammi, sadaqar ru'ya wallah. Kay babatigin na mata-mata na miya tanto sa pinigirak no Allah Ta'ala taginapin. Inni la aral mardiya wa inni la asummu raihataha. Mata-mata na tigin na pikiliak ni manto sa mardiya. Nagu mata-mata na pagkabawak mo siya man na mardiya. Summa sahaka-sahakat, summa tubiya. Pagkabawak na tigin sa mardiya. Pakiliakan sa mardiya. Tama siya man na pagkapatapatol sa napasiyak ito. Tama siya man na minudjali mo Allah kiyang mutawata. Kaya natin Abu Qudama, tinimo ka natigin siya man na niya na pangkalayan. May nawidar na ka natin Abu Qudama. Natin Abu Qudama na miyan ngami siya man na niyan, naraka. Mabadug na kan so inayan. Ay widar kal sa Abu Qudama na niya nga tawon, nang tainag yung tawata, apes sumaran niya nga tawan, apes walit niya nga tanda matagun. Napimbabadug Abu Qudama sa walit yung tema na inawata, isarak ka. Oray na siya gado niya naging utas sa timan nawalay asisaliw pa itaw niya na natumitin ko na baguraga. Aw manip sa gado na sundar wa puja ging utak pakiperang na isa niya nagumiros ka na ammi ya ammi ay na akhi. Kay baba atigyan, ay baba na natigin sa pagariyakan. Na ibisan magiran natin pagaringa. Di mikil na sa pagaringa. Tama sabi niya katulog lagi mo ta mga tao sa gado na pagisaan yan. Nani kapiyak natin Abu Qudama na miyubay ako natin Abu Qudama. Kung makubayaw natin Abu Qudama, natigrak naging utabagura, natigrak ya ammi, ay na akhi. Ay bapatigin, natigin siya man napagariyakan, natigin siya lakiyakan. Natigo Abu Qudama, ay na ummuk.
natigin si inaka. Tigin na ummi fil bayt. Natigin si inaka na yung suldawalay. Natigin na taloy nga. Maganda sa dutul, miya kaliyo subay. Kau bakaliyo, sudusukele niyan ko Abu Qudama. Natigin na ya Aba Qudama. Hal anta mu'azzi am mubashir? Hey Abu Qudama, atunay minitaling umaka. Tumitibaw ka. Anta ka penunutulang ka sa mapiya at tutul. Sa Abu Qudama na may mamasa. Tiba Abu Qudama, anto ni pakanta pa nakahay-bay. Sige nga nakatero ka at tumitibaw, anta ka penunutulang sa mapiya at tutul. Matigag yung kutabay. Upama ko tigo manawag yung tabay. Initaling mo makarak na tutul. Nasuwata akan na mananiyan na miyalagoy. Saka pakiprang sa nasi ko Allah. Daatong abad miyalagoy. Paanta wallahi mu'azzi. Napama ko tigo na mananiyan taling umarak na suwata akan na miyato. Mukbilan na kayra mudbir. Paanta wallahi mubashir. Pama ko tigo pinutul karak na suwata akan na miyalagoy. Tiyan ko na sa mga ridway. Naman na niya na mata-mata na skanat tumitibaw ka. Napama ko nitaling umarak na suwata kan namiya syahid amin ikiprang sa lasi ko Allah amo kabilan ng kayo ramadbir amo sumasangon ko mga ridway sa gampalagoy paanta wallahi mubashir na mata-mata anatiginas ka namiya at taling makasabiya kapiya-piya la hawla wala quwata illa billah ayap na dingan-dingan o ba'i naman naginas wata yan namiya syahid urin natin Abu Qudama ana mubashirun insyaallah. Insyaallah tiga buku dah manasakan na initaling umarkan na mapiya tutul. Suwata akan na miya syahid salalan siku Allah. Sujud kia negara ubay na tiga ubay. Allahu Akbar. Syahidun yasba' fiyya fil jannah. Allahu Akbar tigian. Syahid tigian sepaat na kunian sa surga. Allahu Akbar. Bipapan na kupuso na surga. Ayaw po bipapan na surga. Ayaw po sana pakai bulan na surga. Awidakan na subagwaraga. Asudjuk yan na ganyan o supagarin niya namiya syahid. Namiya puro po subagwaraga sa babuni ketedan sunapasian. Saya mapikisap bujogi mo tabagwaraga na diyan litero na Aki, sutingin supagariakan. Sunaki ak natigyan, supagariak natigyan. Magan sumagan na suinayan ako minosay. Dan didawagin ko Abu Qudama. Na mana napisikan Abu Qudama suwata sa manay kakalaw-kalaw na mga tanod. Nakaman siya man na di makasukas yung mo tabagwaraga. Yung takatero yan ay Aki, sutingin supagariak natigyan. Tumasahakat sa hakat. Tama natin Abu Qudama siya man na niya na medas mo napasal yung mutawata. Siya man na midun siya rin mo Allah. Kaya natin Abu Qudama. Gimutabay na tiyong dayan na gimutawata iyan. Nasul. Dan niya dampak yung Abu Qudama. Dan yung pagkawin yung Abu Qudama ka tiyong dayan suwata iyan na bagwaraga siya suldawanera. Kami suldi na likbinin supay taon na pinunutok na natin Abu Qudama supay taon niyan. Kakalo-kalo ka ng kapagi sa tamok. Ama pang gusto niyan kaya manan niya nakakapagin taon niyan. O di nanak mapanutul ko mga tao supunta diyan kaan mi puro subunto ko niya ko mga tao na wallahi mapatahat lilbag. Mapatahat lilbag. At natin Abu Qudama doon yan dakan makay sa pamin pinto walay. Sebab sa kana banyan antap na tamok. Nakana banyan antap na man an makilalaw mga tao kaantap na sa surga. Ando man